So, hi guys! Balik na sa tong video nga katong tutorial or learning sa Bisaya. Then, i-translate ni Mamas into Bagobo, Tagabawa. So, ready na ka, Ma? Yes. Oh. Ready, okay. Ready. Pwede pa mag-comment guys kung unsa inyong gusto nga ipakuan nga Bagobo para matubag na mo. Kaya pirmi man may maghimo ingon ani nga video. So, Ma, una, unsay bagobo sa padulong nako? Padulong nako? Padulong nako. Pasadun at diyan. Oh. Ito siya guys sa pasadun at diyan. Sunod. Kaon na. Kangkad. Kangkad. Oh, ang kaon na kay kangkad. Kandang takan. Sunod. Ang kaligo na. Padigos kad. Oh, padigos kad, hindi pa digos no. Digos kad. Kaligo na kayo pa kay ligo. Oh, mana siya. And sa pa. Ang kuan ma. Ikaw bata ka, bungol kay ka. Gahi kay kag ulo. As kuna ka ni bata ka mataggas sa ulo no bingil ka sunod. Oh, so guys. Kuna ka ni bata ka sunod bingil taggas sa ulo no. Oh, mana siya. Sunod. Kanang bunalan ta ka karon. Ay sunod dari. Isa naman, ismog diri. Kahirapan na. Bunalan ta ka karon. Lagpasan ta ka ni. Siya. So, mao lang sa to guys.